So manong ko na may ato babaw. Nakay may ari. Na may driver, tekson kay mo driver. Okay. Sige. Ayo kay maot ya kagnaw. Maghinay-hinay ta kay perting layo ah. Tara mag driver ha. Ikasabaan mo guys. Guys na tapi ba? Sige guys na ikasabaan mo yang mama guys. Oh, so Aras yang laga-ana ga. Laga. Alaga-ana. Laga-ana. Laga. Ato na amog lamang ko. Laga-ana siya kayo guys. okay, ari may amo gila mako daw. Ato may amog lamang ko guys. Ano lagi T5, please sir. Dali mi guys, handa ko sa pan. Oh, so ana may padong gila jam lord. Ato lagi, ato gila mako ah. Ato ko na makaw guys. Perting layo ah guys. Bahala na imong nag Kasapaan na to. Kasapaan so nag-video kay hapon may karon kay mabagal. Mabagal. Nabangga mi guys. Ta. Dira mo gabanggaan ah. Okay. Tanan eh. Let's go guys. Unsa kuning driver. Sige guys, muna ko. Muna mo kakusog dagan. Dili ba kay nagsunod si kan. Dani guys, may break. Makras pun mi. Ini break ba, ini break. Okay. Kay dan guys oh. Oy, break lang. Hindi ka mau. Hindi ka mau. Kita guys, kita semagan kog bike. Kaya niya ramahan ko tato ba? Iwi. Arang muka gulo binalo. Hindi kasi marunong ang driver. Pe, helmet mag driver hindi ka mao. Okay. Nah, tapi ayo bakal. Ayo, ayo hot ba? Bangga sa klan. Ayo bangga. Hindi ka mau driver. Sorry, tikla ka. Hindi na makaya sikat. Hindi ka mau driver. Pwede siyang habuga guys. Bike may break. Okay. Sakay ko ng kauban guys. Ayahay itong ka mountain bike guys kay. Iban po lisod. Ham siya guys, so ham. Outs. Ano ko siyang ligid og niya guys. Bais. Ay, nang bais. Ara siyang gahiya guys. Ambak. Lecho siya pero ano niya ni bais. Bais sa mga mata. So karon naglakaw rami kay hindi ka tungas aga mong bike niya ang driver po di ka mao. Mo nga lakaw na lang mi. Oo. Yan bala ka nagabot na mo to bisig mga tumban na po mi ato. Okay. So yung bike gahit kay bangko. Maka-virgin siya guys. Ay gara pa. Ito na si Beba. Kaya pa.
Sagot. Yaan ka na. Geraan kayo. Ay, baba. Labi ako na i-video. Labi ako na i-video.